Sagudayin nga rin ti surat ni Heronimo nga Napoleon. Mabalin. Dear Manong Nemi. Kasta unay manentilinget ko Manong Nemi kabayatan nga enak agkuy-kuy at iti bisikleta. Tabi binigat ngamin Manong Nemi agbiking. Hoy, ti ruta akit for how many kilometers? Kalpasan na sumardeng ito ni tisangoy ti may nga restaurant. In parking kon ti bisikleta Manong Nemi nga eraser. Kalpasan na inalak ti pagpunas kon ti linged ko. Kalpasan de takit simbre ka kon iti restaurant. Nagorderak ti paboritok nga kaldo. Amamuta kang dito eh. Sir, good morning. Good morning. Da kayo manin, sir? Nag-biking kayo manin, sir? Uy, dahitat na kay Ruamak. Mano kadtawan yun, sir? Abay, salsalot sudim numunod tawon ko. Kayang-kayak pa lang tag-biking. Uri kasanot, kaaduna, kadayuna ko nakuma. Pintas na ito yung exercise ko. Ngayon na masobrahan nyo mo, sir, mga isot pa kaalaan nyo, ti ko, sakit nyo. Iti kas nga edad nyo, sir. Atot sakit nyo, ala. Ay, awan ti sakit kanya. Alaig mo kita order ko na agkaldo ako. Di mat kiti nga waitress Manong Nemi kita mahilig ti makiinistorya. Nakakaldo ako Manong Nemi kita nakabayad ak pa yun. Idi adda umay mangakas dito nagkaldo. Padak na nataingan. Nagtrabaho pa lagi suna kita natainganin nakas kanya. Ay sir, nalpas kayo ka din. Ala kung dito'y nagkalduan nyo sir, tama pang ko inawanin. Abay para inaw ka. Ay, diswasa rek dito'y sir. Manong taon mo kapsat. Ala sir, hante kadla salsalutsudan no anat tawin. Ket sika ket di mo kayat ng iba kat itawin mo. Anat naga mo? Lagrimas. Ay, sakmet ni Jeron. Jeron mo no, Heronimo. Ay, lagring! Alaman dagan! Alis tuam! Ala, sir. Sorry, sir. Sir, inakon, sir. Naungit mo de amo na. Nakunak tinakam ko manong. Rimuhara ko Manong Nemi medyo nagpalpaakbit, kalbasan na. Sinakayak man yung bisikleta. Kaya sir, sumarin ko yan. Hindi mga sangpetak dito balay Manong Nemi agriring ti cellphone ko tayo bati. Iti ko nagsardin. Nakaw, nakadado nga miss call. Nagring manin. Ayan, nakikita anak ko na ya. Ong tandak na tama na yun. Pag sinubla, tandak manin nga ong tandak, kita anak ko. Susapo. Hello. Daddy, nagkapuan nyo manin. Ala, nagkapuan nyo ko na. Nawarak ng biking. Kasi namin anong yung maghabing karaghan? Gasaan ka nagbabike? Kasi anong matisgrasya ka? Kasi anong dalan ka pagkamunta, sumurot sa sakit mo. Awan sakit ko. Nanangawan. Diabetic kayo. Saan na diabetic? Awan sakit ko. Akala na pintas na sugar ko. Hanggang umat nga to, di mat bumaba. Wala nga naman sobrahin nyo, tibabandog daddy. Maapektaran ta sakit nyo. Kasi ano nang bigla latang ipadamag na ka, naiwalan kay tinakalsada. Ano, oras ka nga mapangga agbabiking? Alas 4? Dati ko nagit. Hindi, Tata Daniel. Nga alas 4, ah. Ano nga ron? Alas 3. Alas 5. So, sangpit ko. Hapon mo na kayo matinda, di? Katang-tanggan ti ulo yun. Di lakad-latak pakibiyangan. Dahil awang kayo matitisidong ko.
Arignag, may saak dito eh. Saan kaya may salita, daddy? Ato di kita empleyado yun, dita farm yo. Di ko man dita farm, di pagjaggingan nyo. Tapos na safety kayo. No ita farm, di pagjaggingan nyo. Mabalin nyo matagjagging dita. Palaulawin nyo lang kita, kwa. Ayan, di kita itarakin nyo nga labas, kada di kita mula yun, ta? Mula da? Di kita trabaho doon yun, ta? Makaming Pinas kapag jaggingan nyo dita farm. Presko pa iti angin. Idin to tati kalsada, naasok. Niyakit ni daddy na yan. Katangtang iti ulo yun. Ay, panag ko nakanak at kaslawan ti karbeng nga mga mangungot kanya. Ungtan kayo at di matiramid yo. Pudno, naalas launay nga ti anak at ungtan na ti ama na. Nga di magawin tiramid yo. Di kayo ba nanawa? Nga kayo mutit. Ay na, awan ti saan nga mabaling kanya anak ko. Mabalin. Tanggan ti ulo yun. Sige rin eh. Problema takid ka nata. Nakasisipti akman nga abay-bay nga. Basit man tilugan dit highway. Itikas di nga oras. No agaliwak sa ayak, biyangan da. Makaumamot ano, talatafan, di paggargarawak. Makaumamot ano, dak dito nagtibalay na tanga, nganganga nga o to aramid ko. Manong na yung minagring man yung cellphone ko. Kalpasan kini John, sumumblat man ni Susa. Hello, daddy, papakunin kami ng tangkin ti ulo ya. Nabangkay man na nagbangking? Anong nagbangking? Nagbiking. Kaya problema ka na, anak. Kalpasan kini John, ninong tanak. Sumumblat ka mangungot kanya. O, respeto yun, amayo. Tad, panangisakit mi kang ka na ito, namin ano din nga baghamikan ka, nasa safety ka no adda kalat na dita farm, nga dito pagpaling itam, ta farm, hanggang bye-bye king. Nagadot madisgrasya nga agbisikleta. No muna ta makadayukan sa. Dayo purami na kilometers. Natarayak mo, nagpataray, biking. Jesus, daddy, mga asiyo ka di nangadot trabaho mi dito, busy kami iti trabaho mi, kalpasan na da kayo pa iti pampanunutan mi. Habi nga mga panunutan dak. No amuda kayo sakit, habi nga panawan dak. Habi nga saan nakakadkaduan ito balay. Di ka gungat kasta makama-high blood kayo. Awan atake di puso. Awan high blood ko. Dito lang anang hato man iti sugar yo. Jesus. Mabalin amin kanyak. Di tak pakadanagan. Sige. Good night. Hindi kagdigusan. Bye. Manipod mo kami itinabalo akon manong nemi agmay sa akon dito'y balay. Ado at empleyadok dita farm. Tanalawa ti farm ko. Nga, naripo didi, nagretiro ako iti kinaabugadok. Anong naimita may sak nga abogado. Nagkonsidera kak dita farm, ngam kabuta, kasla maburi nga. So nga, intalat kong kini Daniel, di pa na kayo manage na. Ako mo ti problema, mabang kumat paspasyari nida. Mabang na kumat farm. Ayun ka sa pulak nga, agbayki nga. Anong orti kaya dagkot sayak? Ano ba? Yabo. Inala kong nagitarawatak ka sa pulak nga panak nagdigos. Malagib ko nilagrimas. Natae nga na nakaskanyak ng itay matmatak kat kasla umubing tilangana. Nalapsat na niya, hindi ka ubingan na. Kasmat ka niya ka. Guwapo ka, nagkabanwaga. Neket. Anat sumruhan niya. Ay, susapo ya, datit ko nadang nga diabetic ka. Idin to tani. Imagine layang ni lagrimas kat ni. Mabalin. Bekit nga saan. Sa may sa,
Ore no saan nga, wa, dumot di tati mabalin nga tumaren. Han? Mabalin! Kaslaglag bagtid manong naimingag may sa itiban niyo. Ket ni, monotawon ko. Ngam nakaraosan. Inusar ko ti ima. Mabayan ti panang imagine ko kinilagrimas. Mabalin. Hindi makadigusak, anong naimin raping ko tinagsaplid. Dato tinarikat na ta, ure kumalakad kadwa dito balay. Adungat do ka tumay. Tulungan dak nagdalos. Yung tada ko mamat steady, nga katulong ko. Ngayon sandak mo na palubusan dagit anak ko. Napay nga ta. Ay, sabagay, exercise ko pa inayon ti dalus. Iti uneg kindaglawlaw. Samat unay mataptapukan gitu ko ata. Nakarikap matlat tari kiti tawa. Uy. Di kita lawlaw, di kita gregreg nga bulong, di kiti muyong. Nang ranura ti bulong ti chiko. Ewan gaya. Mabalingatan nga burasin na kiti bunga nga chiko ta. Isupay nga may lako. Napag manong naimi ti sirok dagiti chiko. Mabalinan. Bagag tumagin ni Daniel nga kontakin na nagiti buyers ta may tagburas Di ba't no masobraan tangken na baka malungsot to. Nalpasan ti pa napag nagtaglawlaw na panak iti farm. Bisikleta man na. O bisikleta nga magura ka. Usar sa di kotsek ket nabayagan nga sangan usar. Inalak ti tulbek manang naimi ket pinaandar ko ti kotsek. Alpasan na, liwakatak ti gate, sako minruar ti kotse, sako sinumblyanan ti gate ngayon lang. Asa nagmadlaing nita? Ngayon magkotsek lat ta. Hindi may parking kon ti kotsek manang naimi ket siyempre di kiti empleyado makita ta. Di Daniel ti simapat. Good morning, attorney. Good morning, Daniel. Kumusta ti par? Awang problema, attorney. Napindas ti anayas ti ramin. Awang gayam, kontakam tungan lagi ti buyer, ti chiko, ta may daan ang katagin. Ay, idada ko mga tibagat kata kayo, attorney. Gabot na limabas sakid namin sa nakalma sa Jibalayo, kat nakitak ti chiko si Jay. Uneg ti solaryo. Sige. Pasyarak labit. Uwan sikat, attorney, baka dito kahit yung pangaldawan. Sige, mangaldaw tuntoy. Sige, attorney. Manong Nemi, medyo napautin dito nga farm. Ado, nalawa. Kat nung hasta nga, panag-harvestan ti mangga. Sos, nakada do. Kapag na pintas, ti panakatratar na. Panakapasuyot na. Jay. Apo, pero mga marnooyan mati, bunga lagi ti papaya. Diyamat nga banda, lagi tayo dumado mga klase ti nateng, bahay kubo ako nada. Diyamat nga banda, suwat ti yan lagi ti piscages. Manong name no kwarta ti pagsasaritaan saan nagkagproblema. Tamalagsid, itakkel a pensyon ko. At dabay, sumsumre ka na yun, diti farm. Naroon nakapigsa ti panagapit. Ngayon ti kurang ko, asawa. Ngayon ti dakmat palubusan ng asawa, di kita anak ko. Kunaklado. Kasapulak. Yung saan nga mabalin ko na takit di. Mabalin. Pagit din nga saan. Mabalin. Na minsan manong naimi nga malagip ko dito panakisaritak kinichon. Nibagak tiba ipanggap iti panagmaymaysak ket dumabalin at mga alak ti kadwa. Yung sinungarot talain nyo? Kinagbalin nga asawa ka. Daddy, lakay kayon.
Kinaon niya kung ano lakaya kon. Iso nga ron nga lakaya kon, kad agkasapulak ti kadwa. Mga lakay ti ubing. Tapno ho, isupay nga mairaman, nga agtawid. Kat siyempre, ti asawa yo. Iso ti kang runan nga agtawid. Nga da kami nga anak yo. No saan da kami nga ikan, di kaan. Nandiya pa rin sa pulay niyo ti trabaho yo. Kada kami tinang paadal kada kayo. Kada pindas mo ti pamilya yo. Ti pala tawidan nyo kanya. Iti pampanunutan nyo. Saan da ka maiti pa? No ang makakita ton ti kursunadak nga sawain. Ore asinogdibdib pa. Saan nga da kayo nga anak ti mapaturay? Siyak nga ama. Yung pauna yun, dadi aya. Makasarak ito lang ito pag saksakitan tinakim nyo. Kasano no makapili kayo ti babaeng tilang kwartayot kayat na. Nga di yung maparagsak isuna. Aglalakin to. Tapno agragsak. At do yung maipaay ti ragsak ken kuana. May pangkip ti sex. Awang ka ti pamatim kanya kamam. Daddy, ada sakit yo. Nga dahita nga sakit ka talaga nga hang awa adaman arim yung sa ang kutita armasyo. Pagkunam. Kahit mo ti panagdagkukin ka nga mapatanggan ko. Laki ni daddy. Ni daddy. Pawarang mabalin. Kapay duming-duming mabalin namin. Kabigatan na manunimi natanggan nga talaga ti ulok. Nag-biking ak manang inarita. Takayat ko nga rod nga makita manin ni Lagrimas. Paritan dakid din ka nakasara ka itikas ki ni Lagrimas. Yung mahuhuray ka. Apa nga patak ka na tayo nga. Tapno saan nga kuna nagit anak kong ubing talay. Tama nga ni bagada. Nga kwarta laing muno. Kinabak ng kulaing iti gam-gam-udan na. Gam-gam-gaman na. So nga padasag nga armen lagring. Nga mayat nga ta. Kayat na nga ta. Ay apo eh. Ni manin lagring, uno lagrimas ti may nangala nangakas kadigiti na usar ko manong name iti dayta nga pamigat ko. Lagrimas, ay, sir, ano oras na nga gawawid ka, awan stay in ka? Stay out ak, sir. Ano oras na rumrumor ka nga, agaw-awid ka. Alas 6, sir. Kutrabida ito na. Kawan na, nasignated. Kayat mo, umay kanto, alain. Umay kanto, alain. Tapno itulod ka di balayo. Ay, saan, sir? Saanan, sir? Saanan? Lagrig! Alaman dadan! Ay, kang ka na. Kapay-bay ka nga, nakag-stuck dito, nakastang. Sorry, sir. Okay lang. Ito naman umayak. Impay-pay suk manong name. Nagururayak iti restoran ituras ti alas 5:30. Wine. Handamot pa yung agrakap. Ngayon nakita ni Lagring, manong name nga nagna iti likod, kalpasan na, nagpamya na. Pinagandar ko ti kotsek, kalpasan na, insanggak keng kuwanan. Ay! Aba, hala! Inlukat ko tiri daw. Ay, Lagring, umikan. Sir! Abay, sir! Ubay ka nga rod alain. Diyak kadibot ko na keng ka nga, urain na klag. Sir! Apay magbag na ka. Isupit yung magpletek, sir. Nga. Umay ka nga rod na. Titulod ka. Naglukan ka dito kotse, tap na alalisto. Magbag na ka pa'y gayam, rabiin. Anong to oras nung makadanong kadiyayam mo? Alam, umay kan. Manong naming kasla mapilpilit nga lang limugan. Nairekap mo, taintan. Isoro mo lang kanya ka, nasa din, no? Sige lang, sir. Pamyanan lang. Numanan kitaan lang. Baka malapsan ta, ha? Adayo, sir.
Kamagbag na kakangayam. Di anong to oras na makadanong ka. So, beta pagpletek, sir. Agmay may saka, awang kadwam. Pinanawan nagdagitan ako. Agkas kaserak pa kidi sir. Tawam mo't balay mi. Kasta? Ala, imbagam no sa din no. Iprenom ditan, sir. Tamag magnaklatan nga palaod. Kat iturot ka king gana jaya. Alalan. Tay palaod ko nga rin. Dito yun, sir. Di deta nga balay. Saan mo ta balay deta? Napiyala nga pagturuga ka. Tadyak ba naglutlutod ta? Nabayik-pagid din nga ko, papapanawan dak. Kabot nabayagan nga sana ka nakabayad sa may sagat. I-renovatean da ka no deta. Tapno pagbalinan da nga nalagda nga balay. Hanga kastat lang ana. May talagayam. Diing kaalanin di kita ruwatem. Tas sumurot kan kanya. Hala? May saakmit nga balo. Balo kamet lang kadi. Balo nga may samot idya balay mi. Tadi kiti anak ko. Adayot ayanda. Pinanawan da. Agmay saka, agmay saka. Kitab no saan kang agmay sa. Kenjak agmay sa. Diyawit ka di walay. Hala, sir. Mabalin na tag-asawa. Anak may karkari, sir. Agasem, dikot seka. Takilaki ti pamatik na paknang ka. Idinto siya. Arig na, agpalpalamaa. Nagpagpakaasyak lang sa restaurant. Nga umaayag nga para inaw. Tapno lang ada kwarta. Tapno lang ada igatang ko na niya man nakasapula. Nangaruan ti agas ko. Manat agas mo. Maintenance. Mag-maintenance ka. Kada kayo, sir. Oh, maintenance ko na din. Babak lang. Manilatan nga, palin-etak. No, alan. Ang kaalanin di kita ruwatin. Manugayam sa mga nabayadan. Kita tanuadan wallet ko nga kwarta to. Mano? 5,000 to ini. 3,000 lang, sir. 1, 2, 3. Okay. Sir, saan ka nga angaw? Jeron. Katamon ti sir. Hala. Nagtupeng haro nagpakada idya restaurant. Amom ti number da. Cellphone number. Tawagan ng tulatan. Di aking ko at restaurant. Sir, apay, ang mga nuagungat dagit anak mo, saan isudat ng isuro? Awan sa bali matungpal no sana siya. Sana ka may kari, sir, hang panunutin saan ka may kari, no, anyaman ti kasasaad mo. Hindi damo ka makita. Nagkurso nata akong ka. Ano kumat nakita mo kanyang, sir, nga langak. Kit bakbakitahan ako na kumkumbet. Kit mabalimot nga santa pa kumbeten. Anya ti panggip yung arod kanya. No kayo dumadlat mga sawa kit adda mabalin nyo. Aping nga ti kayo mga alatubing. Kayat ko tikas kanya. Hanin nga mabalin, sir. Mabalin. Kasano ako nang mamabalin? Kit tapno mamati ka. Padasan tanto. Alan, kalan hindi kita ruwatan. Orita, damat data pagbayad nun. Iti udi. Ura ay nakngarod dyan nun. Ura yung kalagring. Ten minutes lang at dan. Nagbasit mo data arwata mo?
Hindi ako makagatang ti ado. Dagsaping tanto yung tabigan. Hala, ang mga no, awang problema. Hala, kaslasanak pa lang ang mamati. Amuyo ka di nga ado ang rigrigat ko. Kanita, itatabakat akong adadaping ang rigrigat ak. Tapi na iba'y anak na kita anak ko. Ngimatuyak, lagring. Sikakin siya. Agkasapulang ka, agkasapulan akman. Iti kasto nga edad ta. Sa mga panunutan ti edad. Tirik nata. Just the same. Narugso ta pa'y lain. Amin nga masulek agluwa, lagring. Halaintan. Ngem di magasak iti botika, manong. Adda ginatang ko. Baka kabisado mo dati, manong. Agas iti diabetes. No maysa nga kapsula maagasan. Ngem no 2, 3 dayjay. Manong naming ipaneknek ko kini lagring amabalin. Hindi makadanon kami, manong nami, di lang mabalin lagring. Dito tutulbag. Sikat ibang itulbag, ng tulbag di gate, ha? Samon to ilokat, tapos isa record ito kotse. Nagdakkel ti balay mo. Sir, heron ni mo. Yung palang emmong, sige, emmong. Tapno lagring. Manong nami awan tinakakita kada kami siyempre. Baka no tinakakita kada kami kita gipulong damanin kada gitanak ko. Diyos ko, baka tumartat na nga sa usawda. Pilat home, anang hartiramitan ta. Kat ramanak ta luto ma. Ingkag luto. Galok tan jerep, ta kumita ka no anya ti babali mo nga lutuan. Kat no karne agad madepros pa lang. Saan nga karne ti kayat ko? Natin. Sige. Sige nga ron, emmong. Tinulungak isuna manon nami ket kabayatan nga aglututo kami. Sana ka mauma amang kita ti pakabuklan na. Tanumat matak kasla umubing tilangana. Apo yung matmatan nakakasta emmong. Amo na matmatmatang ka. Agsubsubli ka ititawin mo nga 18. Kat no, bayat matamat-matmatang ka, agsubli mat ti edad ko nga 18. Kaslasanak pa ila mamati mong. Awang gayam. Tawagan mo na di amok. Kanibagam nga, sana ko na sumrag intong bigat. Tad mo kanya karotin numero na. Tad ko. Inted na. Hello, Sendatay. Hello, ma'am. Good evening. Siyak no ka na kasasarita ni Lagring. Itay umay mamambigat. Kaya pa, hindi masapol mo. Kita kasalungan na alam tinumber ko. Ma'am, saan nga makapag-report pa ni Lagring na bigat? Sa apay? Inyawid ko dito balay ko. Asawa ko ni Lagring. Anya? Iti kasta nga edad mo? Ken edad ni Lagring? Mabalin? Mabalin. Awan da ita ti edad ko na ka. Paano? Adda itirik na. Taori kasanot kataeng mon. No agayat karata. Ayat da ita. Rik na. Hindi makapangan kami, manong naming, syempre, baka kayat mon degdigos. Adulat na di kita masapsapol iti banyo. Dabukod mo nga tuwalya. Ang dangim-daanin, mga alakat sa balin. Eto'y, suusarap. Kahit mo agad danda. Hala,
Bakit ako ng jak pinapadasan ti makigindan nga di ko si ti lalaki. Hindi na siya at itang nga mapadasam. No anyaman digiti sa amo na padpadasan idi. Mapadpadasam itan. Mabalin ka di mong mabalin. Napangkon inala manong na iti bulsak na ginatang ko. May sado at halo. Apag suntong agsamay. Nga. Ah. Dan. Ala. Ano di tumar mo? Saan mo nga pagibiyangan pa? Maintenance ko dahil kay. Kitak mga ta, nagganan na. Dati tap namamati ka. Para diabetic. Agor ka. Dapay na yun na. Ala. Emong. Mabalin nga talaga. Talukad dati nakita kang tinilumom mo. Abay nga mga nagsisiiman na. Di mo di mo nakita. Pasensya kan. Sige. Sumrekta ni banyo. Naglawa nga banyo. Wow, nalawa nga banyo. Mabaling nga dito talatan. Dapay batab o. Kayad mo? Agbatab tang mo na. Nga magdigos tapay lang mo na. Tap no masabunan ta, tap no saan nga narugit, tapog ta dito batab. Ini ang ikatan ng terwatan na manunimi kumkumbatan nagpaiso. Kaslag bibiyag no kastamat matak dagiti duwaman sanas na. Kaslag natay bumukbukal. Sinagid ko. Allah! Kumkumbat dito yan. Manot nagbaling anak mo. Sangapulo. Naka. Nakaadumad gaya man tinagdede dito eh. Siya akong di maudi. Allah. Hindi alaik ti ima ng lagring sa ko impagkem. Ta nagsama yan. Allah. Kasla mo na landok. Tangkan na. Nag-shower kami manong nami nagsinabon ket idi sabunan na. Di kasla limandok ako na. Sinapsabunan na. Ket umubing nga namot ajarik na. Gengka nga binugkuan na. Sana insakmol manong nami. Uy. Lagring. Mabalin? Mabalin. Dapat batasam idin? Hampay, italang. Gabot na nalawa ti banyo manunimi iti suwelo na dalusmet. Dito yan manong. Na talagang mabalin. Ngayon panek-nek may nga saan nga gapo iti taeng uno edad. No diket gapo iti rikna. Tiriknak kadag subsubliak iti adun nga dekada. Kasta nga tirik na nilagrimas, nga ti panagkitak keng kuana, ti kumkumbet nga kutis na, ket kasla nagsubli iti kinasadiwa. Tinigos ko isuna, kadag iti kakabarang agek, ket iti biyat kon ti pana. Oh, imong, simbrek na talaga, ti amok ket nagkapatan, kimbatan, ngem gapoy tirik na, nagbihag, na danuman. Iso na, mabaling, lagring. Tas la nagsubli kami ti nagtutubo mi kinilagring iti nga rabi. Iti banyo, iti kwarto, ditoy nga nagpaut ka. Diyan mo, takasunod pa nakaamo di kita anak ko nga dahin sangpet ko nga babae. Dati kabagitan na, kabigatan na, manunemi, nagring manin ti cellphone ko. Ni June. Saan lumawag da ito? No, saan lak nga, ungtan man. Hello, good morning. Daddy! Ano natin naknakan nyo?
At ano yung isang batyo ng babae? Nangalan nyo? GRO? Saan nga GRO? Iso dagbaling nga may kaduwang asawa. Anya? Timi ka di ko nakadak kayo nga saan nga mabalin? Mabalin. Apay ko masa nga mabalin. Goy ka rin, i-video minto. Nukas na agbembang kami tap, ibabuyak kada kayo, nga mabalin. Baka nalala yung pangimsika, John. Ha? Kasi lakay, imposible na ito, daddy. Lakay kayon. Lakay ang paison. Mapay, awan ti pamuspusan. At subliti, kinaubing miga po itirik na saan nga kinataeng. Mayat kay manunusan. Ha? Saan yung nga pakibiyangan pa iti kayat ko? Yan tangay. Adda kay dito nga agtrabaho, adda dito yung agbemesa. Kasapulag, tikadwa ko naklaro din. Sa tangke nga talaga ti ulo yo. Una, natangke ti ulo. Kaya natangtangken manin dati armas ko. Siya po. Saan ka mamati ka da kayo, daddy? Datakin na taeng yun? Oh, baam. Tabadasek tong ibidyo. Uno, ibidyo to. Tapos na kasi may panagnag ka kuking ka. No kasanot katangked na. Simublat manin ni Susan. Anya kay matin, daddy, ay! Takbibiyangan. Pauna katangked ti ulong yun. No kakanupay, nga lumaklakay kayo, katangtang mo ta ulo yun. Hoy, kas katangked naman na ito. Di daddy man. Mga tektukarod kan ka. Ay susapo. Bayan nyo, kas na ko na kini John, ipabuyak to kada kayo. Agpaiso manong naming imo na ak na simrek idi siladmi. Dati ti siladmi, idi kadi di asawa. Implastar ako ti video. Beda. Idi sumreken manong nami ni lagrimas inyon kon ti salpon. Nakabidyo kami. Kwet dito yung manong nami, ano kasano, itirog sumi, tinapalpalapas, kasta man yung tirog sumi. Kalpasan deta manong nami, ti makdera ka nangalat ti salpon ko. Nakita ni lagrimas. Ala, ano tinaramid mo? Kahit ko lang ipatiknek ka iti anak ko. Kasunod no, may iwaras na nga video. No, sa nakatamad nga iwaras. Dilitak tumot lang dagos. Apaman nga makita da. Mabuya da. Baka no, hawan pagdanagan. Kahit ko lang ipatiknek kadakwada. Nga mabalin. Insen ko nga rod kadakwada manong naming agkapsa. Nabuya da nga tamot na nagitimbawag maninjo. Daddy? Ano na jay? Kahit ko lang ipabuya ka na kayo. Oh, alat makunam. Kas kamila, agtutubo ti performance yun. Nakita? Kas lakla agtutubo iti performance ko. Bakit kanlakay? Kawan. Langami laeng timakuna nga natayngan. Ngem, tirig nami. Rik nami idi, rik nami palayta. O na, mabalin? Ngem, ang mga no, ano niya? Sangga pampanunod trigo tibo. Nilagrimas kat napanawan man. Binaybayan ni kita anak na. Marigrikat, kakaasi. Kat gabot kasapulan na, kan kasapulak mat isuna. Inhalakon, inyawid ko. Kat nagswerte mo karudata nga bakitin, talagang swerte. Kas laham pa lang at mamati. Yung iba't patag ko, iba't patag na. Base, itirik nami, ngagpadpada, nukas tangang bembang kami. Ken, babayan ti pa nagserbi na kanya. O ana, mabalin? Sige, daddy, mabalin. Oh, thank you, anak. Timawag si Mublat ni Susa. Daddy, kasi sana ka mamati. Nalalayin kayo pa niyan, teenager. Kaya data partner yun. Kabaylan na matiti. Rumabaw. Nga, tugawan na kayo pa eh.
Kaya what? Baka nalalayang nilagring imit siya ka. Baka di mo pa napadas ng tinugawan di asawam. Mamatadad. Dad, ano nga talaga na ito? Anak, nalpasan di pa nagsalita mo, managsalita mi kinimanong mga tiyun. Mabalin kang kuanan. So nga siya, mabalin ko na matan. Sige. No, dahil tatragsak yun. Mabalit, daddy. Oo, basta di ko na. Kailangan saksagana kay karod. Anat kaya yung nga kwa. Ang kaya nga busy bulan. Isot pa nagkalay sa amin kinilagring. Kad anantut ko na hindi kiti tao. Intun makita da nga nataingan kayong katagkasar kayo. Na isang sangayin nga pagkasalitaan na ita. Nung gayat mo agad. Iwaras ko na ta video mi. Ay, saan dad? Baka ang viral na ita. Mabalin madgayam na to rin. Bakit kan lakay ko na da? Mabalin. Nagkalay sa kam nga road manong nemi kinilagrimas. Na-upload iti Facebook manong nemi iti panagkasarmi. Panangimbitarmi kanig iti makaamam mo ka na kami. Imagine, a day before, ti kalay sa amin. Imay, ori na talo nga bas, tinagluganan di kita. Anak, manugang, kin apuko nilagrin. Nanang, ada kami. Nanang, lola, ay da kami. Nakita mi di Facebook. So nagtutulag kami. Nga mga rekilat talo nga bas. Suktan yun to kumaa. Hindi pa nagarekilami. Iso na ka di? When? Ti may kadua nga mayo. Imong, dagita anak ko, manugang ko, kaya dagita puko. Sino da kita? Abay, bapatit pa di kita. Apo ko ito, dagita nanan. Kitsikay mo, awang ka di pati apo kong ditood. O, pay, awang pay asawa di kiti apo ko. Medyo na tayo nga damatin. Ala, welcome kayo, nako. Ito'y naindakla na kalay sa amin kininanang iyo. Yeah? Oo. Di kami mabalin? Mabalin! Nakaragragsak na di nga kasar manong nemi na isang sangayan. Tamakita da manong nemi tilangami ngem sanda marik na tirik nami. Kaslarik nak idi asawa timunang asawa. Kasta matirik na nilagring na naragragsak pa'y kindi. Kapag na isang sangayan ang grande nga kasar. Idin to ta isuta kano idi ka di asawa na kit simple laing. Himahimat amin dagiti anak ko, dagiti banugang ko, dagiti apukok, dagiti kakabagyak. Adutag ko na. Talaga Mabalin, attorney? Mabalin. Iso nga saan nga nagreklamo pa dagiti anak ko manong nemi ta makita da nga naragsakan. Idi agdama manong nemi napasnek ti asawak amang tutulong kadagiti adda iti farm. Kinapudno na. Nag-retire ni Daniel. Ket gapot na nag-retire, da kamin nga agasawa iti simublat nga nang manage ti farm nga day tati gapuna no apay nga agtultuloy iti kinaganay kaymi iti kinagagat mi nga agbembang. Nung nga tatamabaling ko pa nga anakan ni lagring ket baka mapututak at pangganakan iso. Tawanan ti reklamo pa dagiti anak ko manong nemi kabot muda natalnan. Tibiyag ko para iti may kadua a pamilya, may kadua nga asawa. No iton ka nga pitan na kami ni Apo Diyos, mawalin siguro nga mabayag pay. Sabi ko man. Dahito nga ron ti pagkasalita, kat sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padaming nagbuya. Tuwing nga ron agyaman nga pagayam mo, Heronimo. Thank you, attorney. Iti pa nag-iburay mo, ti pagkasalitaan through messenger, nag-friend request ni attorney, in-accept ko, di kwan.
Nag-message, mabalin ti ko, gistorya mo. Mabalin sir, dito lahat na messenger ta. Kitakto ko na. Naling ang surat attorney. Yan.